Ang Milwaukee Bucks nagpabilang buhi sa ilang season pinaagi sa score nga 115 sa kontra nini nga 92 nga daog batok sa Indiana Pacers sa Game 5 sa ilang first round playoff series, ug karon. Si Damian Lillard, kinsa wala makadua sa miaging duha ka dulaton god sa pagkaanggol sa Achilles, mobulik sa aksyon alang sa Game 6 sa Indiana, sumala sa daghang mga taho. Duha ka oras sa wala pa ang tip sa Huwebes, si Bucks coach Doc Rivers mingon nga si Lillard ug Giannis Antetokounmpo parehong gi-consider nga mga desisyon sa oras sa dula. Si Giannis mas kaduha-duhaan kaysa Damian, apan ang duha adunay maayo nga mga ehersisyo karon, ingon ni Rivers. Sumala sa report sa injury sa team niadtong Huwebes sa hapon, si Lillard gi-upgrade ngadto sa questionable, samtang si Antetokounmpo, kinsa nag-atubang sa usa ka calf strain, wala maapol sa Game 6 na showdown. Gilaste sa Bucks ang duha ka mga magduduwa nga kadudahan sa ilang injury report Miyerkules sa gabi. Si Antetokounmpo wala pagayad makadula sa playoffs tungod sa iyang nahiagong nga kapildihan nayadtong ika-9 ng Abril sa usa sa katapusang mga duwa sa regular season sa team. Wala pa gipahibalo sa Bucks ang usa ka opisyal nga timeline, bisan kung gi-report ni Shams Charania nga molungtad og duha hangtod 4 ka semana aron mabalik siya sa korte. Ang Game 6 sa Lillard, sa laing bahin, nakapasamo pag-usab sa angle ni Achilles sa naghinapos nga segundo sa regulasyon sa Game 3 ug nasipyat sa katapusang duha ka duwa. Ang Bucks nagdumili-usab sa pag-anunsyo sa bisan unsang klase sa timeline alang kang Lillard. Bisan kung angay nga hinumdaman nga ang sakit nga si Achilles nagpugong kanya sa practice sa korte sa daghang mga adlaw sa wala pa ang serye. Sa wala pa ang season-saving nga kadaugan sa Bucks sa Game 5, si Rivers dili kaayo maluman bahin sa iyang star duo.